Simon! Simon! Na may si paninggit ra kinsa man ang tawhana. Burang magigukod og aswang paninggit. Kinsa kang tawhana na. Simon! Simon! Oy, ikaw man din na dong. Naunsa man ka dong nga. Burang makagigukod og aswang. Magsige magpaninggit. Uyawan masatan nimo. Simon, kabangan mo kung nagsumbag nung to? Unya gitabangan ka. Dili pa yung ka musumbong sa kuha. Kabalobe akaw. Lumpo na ni mong tatay. Mga tay. May tudlo ko mong krate ba? Kay balikan ako to sila. Kay balbilian ko to siya. Kaya ready may lut na to. Nah, kanira ba akong kamauhan? Di ra ba yun ako itudlo ka ng tao nga magdumot. Kay kani manggong karate, nakabalo ka doon. Anang kanako. Kaning karate. Angay ra ni siya dipinsas ka ugalingon kung may mga dautan tao, kanang huldapon ka na. Ora na magamit nimo pero kanang pagpanimanos nimo, di gyud ako na itudlo nimo. Sige lang tay. Tudlo lang ko mo para di ko lang bunog utro. Di nang ko malas. Sige. Mao man jud ka na imong gusto, magpatudlo man jud ka ka. O sige. Usa ning butag ang kong sungkod ha. Di sakita na magani kong tuhod dong. Ang tawad ko paayo ha, kung saan ako pagpanyap. May iwaton tatay eh. Mau mana ron pagkrate beli-belian jero ko sa. Ali ali, tinda na akong malimot. Giunsa na ko ha. Sukaron. Mau mana mata sa kata. Tudloan ka kung unsa pagbalik ka ng gatsun ka. Sige, kaksa ko. Ayaw po hugtak. Mga tugulang naman tatay. Sige ha. Anao na siya oh. Una, dre hawiran mo na. Pag ana, langkat na siya. Pag ana, diba? Oh, diba birigod kayo? Gay. Balik butani tay. Kani, kuyaw-kuyaw na gyud na kay tinuod man kutsilyo. Kutsilyo na gyud ang tulon mo. Sige, diba? Bang, pag ana. Bang, ay. Bang. Balik-balian mo ko ni mo tay. Ayaw paglikram mo. Kana mga bali, mawala na na. Kana mga kamauhan ni mo, hindi na siya mawala. Ane, kaya po sila man akong gitudlo ni mo. Uyaw na ni. Isa ka pitik sa sika na ni. Wala, tumba ka. Bukabliton sa kalaban. Nga na, naka-anak ka. O, magpakaluoy ka niya. Kung huwag para ba kayo itong uyab, ano anak ka rin. Kung asawa, kung mga isawa. Kung nakauyan. Sige ha, mahanak ka. Pag-anak ni mo. Anak na yun. Anak na yun. Pag-anak. Tindak hindi. Sumpag! Ano? Kau nasik kong kudu. Bangun dong. Kenapa kau kudu ni mo? Di sa tay. Hoy! Ay, sandri! Huwag kudu ni mo, hoy! Hoy! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ilang singit-singit mo, mag-iwag ko aswa. Ano naman ka nga, lupo na may imong luno. 2, 3, start. Magutay. Patudlo ko mo krate ba? Ay. Lupa! Pak! Pag-anak! Anak siya! Bang! Ini tumpah dulu deh. Anak pun.